good effect aning home quarantine kay ang una, safe and protected ta sa virus. Layo ang chance na matakdan ta, ikaw ug imong pamilya. Welcome sa ako ang video karon guys. So kalat na jud ang virus. So tanan jud ta guys sa kinsa sa tuwa diri karon affected jud ani nga virus guys no. Wala jud gusto ani nga mahitabo nga magkalat pa ni siya. Pwede man jud ta makagawas guys kung naa tay palito ng pagkaon, naa tay transaction sa bangko or magpalit og tambal, kung naa tay adwan sa clinic magpa-check up or sa hospital. So others nga nga mga rason, stay na lang jud ta sa balay guys, then follow lang ta sa order sa atong government. So kani sa atong tanan, para ni sa kaayuhan sa tanan, dili na to pairal atong kagay sa atong ulugod. So stay at home na lang jud tag sacrifice sa tanan. So na ko karon gipang lista diri guys kung sa jud ang mga positive o good effect sa karang lockdown and home quarantine. Start na ta guys. So good effect aning home quarantine kay ang una, safe and protected ta sa virus. Layo ang chance na matakdan ta, ikaw ug imong pamilya. Stay na lang ta sa balay guys para sa atong pamilya, di ba? Ang ikaduha guys kay makaiwas ta or makarest ta sa stress sa public places, di ba? So nasa school nato kung nag-eskwela ka or sa trabaho nimo, di ba? Boss nga toxic ug imong co-employee nga toxic pud, di ba? Makarest pa ka, ma-rest imong mind, imong lawas sa trabaho. So guys kay makaiwas pud ta sa traffic, di ba? Sa Manila or sa diri lang gani sa mga provinces na Japon ang pollution, di ba? Ang kainit pud guys, makarest pud ta sa kainit, traffic, ang kainit, pollution, di ba? So murag magsamot ka kasakit guys kung naka sa stress, di ba? Mas lalo jud pong ka magsakit, di ba? Kung dili makamatakdan sa virus, mag-cause pud ang stress sa imo, so sakit jud pud ang gawas ana guys. So ang ikaupat guys kay makauban nimo imong pamilya, di ba? Ug makabanding pa nimo sila lalo na sa imong mga anak, di ba? Kung na kay mga anak, then break sa ta sa trabaho, then time sa atong pamilya karon, datag na to sa atong pamilya ang oras karon, di ba? Then ang ikalima guys kay mas dali na to ma-monitor ang virus sa pag-update sa balita guys, di ba? Di ba mas dali na to mabalang kung saan na jud ang status, kung saan na jud ang update, kung saan na ba ang sunod nga way sa atong government. So pag nata sa balay, mas dali na to ma-open atong TV, atong mga radyo, di ba? Sa internet kung saan na ba, basta iwas na jud ta sa mga fake news guys, dili ta magpadala sa mga fake news. So mao na siya ang isa pud sa dahilan sa nganong nindot nga naalan ta sa balay kay dali na to ma-access ta ang tanan guys, di ba? Kung na internet sa mong balay, so dali lang pud nimo siya ma-update, di ba? Anytime pwede nimo makita sa TV, sa news, di ba? Ang ikaunom guys kay kumusunod ta sa government, di ba? Ginapakita jud po naton ang sacrifice and bayanihan sa atong, lalo na sa atong kita mga Pinoy, di ba? Naa jud po ang Pinoy nga bayanihan o disiplina nato sa atong sarili pod as individual, as part sa community, di ba? Kay tanan ta guys dapat mag-sacrifice jud, tanan affected ani tanan sa mag-sacrifice, magdisiplina, mag-follow. Ana lang, simple lang kayo. Then daghan ikapito guys, daghan pwede mahimo sa balay guys. Daghan kayo pwede mahimo, di ba? Like karang mag-renovate ta sa atong balay or mag-rearrange ta, mag-arrange sa atong mga gamit. Daghan po kayo pwede po nato na maging banding guys. Then sa pwede po ta mag-cooking, magluto-luto ta kauban mo mga anak. Then chance po na to guys nga pwede matuluan po na to tong anak aside sa karang ginatulo sa nila sa school, kita po sa parents as mga ate, kuya, pamangkin, mga uncle, anak, tita. So chance po na to nga matuluan na to sila, mga kids na to, di ba? Dahil po ng teaching sa school, dahil po ng teaching sa balay, di ba? So importante jud kay na siya guys. So ang ikawalo nako nakita nga positive effect. Kung gamay lang ang tao sa gawas guys, gamay pud ang chance nga magkalat pa ang virus, di ba? Kaya kung damor nga nata sa gawas guys, damor nga nagadikit-dikit adla sa gawas, nagatapok-tapok ta dira sa gawas, dako pud ang chance nga magtakdanay na ta dire, magbalhin-balhin na lang sa asa na lang maabot ang virus, di ba? So iwas na sa public guys, stay at home ana lang. Then number 9 no, dapat i-priority jud nato ang health nato guys. Dili po nato makita nga health jud ang dapat ang importante. Saan man mo nang health ang wealth, kung ang mong health food is risky kayo, di ba? Tanan bagsak jud, tanan mo pamilya, ikaw nga naga-income, kung magkasakit ka mas lalo nga dili makabangon imong pamilya, mas lalo ka nga dili ka maka-income kay nakay sakit, di ba? So dapat stay at home lang jud guys, i-secure na to atong sarili ug atong pamilya. Kaya tara ni sa ilaha. Then mag-pray lang jud ta nga unta dili na magkalat, iampo lang nato nga dili na magkalat jud, dili na magdaghan ang biktima, ang mga infected. So ingani nga time guys,
dili jud tayo pairal ang mga gahi nato nga ulo, di ba? Kay tanan na sa atong tanan, then update lang ta pa rin sa government, sa mga authority nga maghatag sa aton og balita o mag-update sa tuwa kung saan na jud ang status sa kari nga virus. So dili ta mag ano guys, magpanic, dili po ta magpanic buying kay naay supply lalo na sa pagkaon, di ba? Then dili lang ta sa balay, secure, din pangita mangitag way, mag-learn ta, tanaw ta sa internet sa mga video nga makatuon kung paano na to maiwasan ng kari nga virus. Then pray, ano lang, pray ka uban imong pamilya, tagaan jud chance imong pamilya, tagaan og time imong pamilya para sa inyong tanan. So guys, salamat kayo sa pagtanaw ninyo guys. Unta nakatuon mo kung sa pila ang good effect, dili na ta magtanaw lang sa bad effect guys, kay mas daghan jud og good effect ang home quarantine kay alam ta sa balay, di ba? So be positive lang tayo guys. Then ano, daghan pa pili mahimo guys habang nata sa balay. Enjoy na to ang nata sa balay pa. Kay kung magbalik na to sa trabaho, na pud ang stress, di ba? Mas lalo ta magsakit. So thank you kay guys. Bye bye.